Mayong adlaw mga chong. So karon nga video mga chong atong i-share sa inyo kung unsay mga bahog sa atong superworm na amang gidagan ng utana nato. Wala pa sila idea unsaon pag atiman o pagbuhi og superworm. So akong i-share sa inyo mga chong sumala sa atong experience. Unang-una kinahanglan nga ang atong superworm naa sa insakto nga butanganan. Kanang luag nga plastic nga adunay mga 2 inches ang iyang height para dili basta-basta ka ambak o kalusot ang mga superworm. Ang ato diring gigamit kining drawer sa akong bata. Butanganan sa iyang dulaan atong ilugan kay aron atong butangan buhian ining superworm. Kada isa ka box mosulod og 15 to 20,000 ka buok worm. Ang pagkaon sa superworm mga wheat bran, oatmeal. Pero dire sa ato ang atong ginahatag sa ilang nga pagkaon Integra 2000 o Integra 3000 kay maoy available sa atong area. Kunya kining ilahang pagkaon mao pod ni ilahang bidding. Kay ang worm mga chong hilig gayud nga musuksok og kanang color green sayuti na siya mga chong. Usahay maghatag pud ta og kapayas og kalabasa. Kanang sayuti, kalabasa og kapayas nga atong ginahatag pagkaon pud nila at the same time ila ng hydration, ilahang tubig. Bisan unsa nga gulay o prutas nga adunay source of water na pwede nila makaon at the same time ilahang tubig. So ingon ana ra ang pagbuhi, ang bahog og tubig sa superworm. So hopefully nga sa mga interesado magbuhi og superworm para makatipid sa bahog sa atong mga alagang manok, isda, pato, itik og mga aquarium fish. Naot ko nga kini nga video nakatabang unta kaninyo. Comment lang kung naa pa kay gusto mahibawan may tungod sa pagbuhi niining superworm kay atong buhaton ang tanan nga ma-share nato ang atong nakatunan sa pag-atiman niini. Og kana lang hangtod sa sunod og ang Dios magapanalangin. Og daghang salamat sa mag-share ani nga video.